Di ako karon sa barangay Kagong-Kagong naghuwat kong undoy kay ning lahos dira to sentro. Nay dana tanawa. Agdaan dari. Medyo luag man hinon pero lisod pa daghag lubak-lubak. Magkuan mi guys, magtimbang mi og bagul. Kita mo na yung mga bagul na sa likod. Kani text na magtagadari nga magpatimbang na sila kay ero makakwarta na sila kani magtimbang mi ditso naman bayad. Ja mag setras undoy ug unsang adlaw na ja hakoton para ditso na pud namo sa ang buyer. Tikod pud lalim trabaho pero na ba trabaho nga sa jud. Ug na man gani sa jud nga trabaho kana lang pag sus kay baw na mo. Pag balandraros mga bilahan. Mo ana naman sa jud nga trabaho ra lisod gihapon ano. Pero mo ana naman ay sa jud ron nga sa jud nga trabaho kay trabaho tarong imong gipangita. Di jud dalim patuan jud singot ana may mga lami nga trabaho noon jud pod pero ja ingani nato nga nas bukid. Na sa jud nga trabaho sa bukid. Nga man lisod jud trabaho sa bukid. Pero naka sa syudad, naka sa corporate world. Murag sa jud tan-awon pero maglisod po na sila oy labot nilang uda na daghay mga paperwork di pud dalim so wa jay trabaho nga sa jud. So kung bati laman ug sa imong trabaho diha paning kamuti laman na imong trabaho nga mahuman kay para naisud-an nay pamugas. Kung bati ra to sa tong kinabuhi samtang natay kinabuhi mo trabaho jud ta lihok jud ta murag na nas undoy ta. Giapas rang undoy ag mga tag-ida na ning bago para makatimbang na mi kay napamil adtuon nga lain na pud nga lugar. Awar ganang white guys na napaksi. Gahapon man gud gaunot-unot ming dalton so gihidbat bitaw ko ingana sakita oy nagdugo man aning ko ana ganin kudus-kudus na ning burot pa jud ni ingana ko jud na indong man kog tagbilaran tinga sila ang white ngano ni budlot ingana man gud nang inahan ta kining inahan ta garabi na gud ang mga agian yung mga kalisdanan sa pagbantay palaman da budak-dak na garabi na igata makabungi-bungi na ta samad-samad na anda kamusta na ta imuhan ang nakuan dito padung na sila tani. Pila ka buktag ija na ni tay? Tulo? Madupot tulo ka tapo. Patimbang sa ibabaw. Napapod. Magian makag motor. Atog dapin ka sada. Okay, so magbaklay ra sila, magpaabot-abot sa gamay kay murag napos mga 300 to 500 meters pag ilhang gibaklay. Mga huwat naman tada ni. Nahaglok ko gani nagatuong-tuong dari kay murag nay magtingag-tingag sigurado gusto ko naay mga hasdaan ni kay syempre kani kalasangan man ni. Lasang man na ay nga na dyan mga hasdaan nagtago-tago. Mana nga sige po kung lingan ni mga mang dari sang likod kay tukong-tukong ra ba po ko dari. Na. Delikado ka adyo. Tuhakan sa tengkenut. Ha? Nga naman. Nawa day ag tukod. Kisa may namaguldan ite. Kami. Mao ba? Madyo. Imo harane kamo to imo tong Paris to naglukdo. Bata. Dito kanang mata bidig klaro. Edwin. Si Edwin. Sige, timbang ta kay arong So pa man to dito. Daplin ra magkakarsada te. Nakarsada. Sige. Sige, kanil may itong unahon. Diyan ni gama na tuta. Sige. Da ka Arjun, dato po dito. Pila ka to kasakot eh. Tulad babaw te. Daghan? Daghan tong dito. Kani mo ya? Kani. Sige. Timbang doy. Arong makuanta. Mahuman. Karang inita na. Kaya ba mo guys, kining lugar naan ni sa ibabaw na dyan sa alisya kinaibawan pero tanawag mga bato. Makainimdum ko sa mga bato pitong kanang nas mga dagat. Siguro sa unang panahon basig dagat ning dani. Daning kuan ra ba murabag ning tatawag dana. Ning ibabaw kay na mga bato, murag batos dagat kanila man. Ngani mga batos dagat, di ba? Ipasa tay pila ka sako ni ito tay. Ipakay arong. Na, malibat mo ko. 8 10, 12, 14. Pila tay? 24 ka sako. Ilan bitaw ko na yung lista nimo? Isa-isa lang nabitaw nato kay. Tugma may gingong mamano. Mikules Kahapon kay nagakap. Pila? Tanawa. 19. Malangan. Grabing bugata man ning ija, sinansan. 32. 32. 40. Uy, jara. Grabing bugata din ning ija ha. Grabe. Magdara ko ugma. 30? 30. Lagi ka ng daan naman gudnong. Grabe ning ija wajik kalois kargador jud. Grabe jeng dagko adik ija. May pa panon ugma. 33. Deo kira to. Kaubo jud to ini karsa. 31. Grabe.
Bugat gyapon kanda ka magsako. Bugat oy grabe. 35. Jara. Bakit ang katong likod eh? Di ko magaling ugmaan ta to. Kaya naman. Guba mo ganit timbangan nimo doy. Duskuan mo kani. 1,000 ka kilo mo kani. Sus karabi jening ata jadi ay. 37 na. Grabe. Pila na eh. Dako grug sako. 29. Diba? Sige pa. Kinto ni Hoy. Kaya ko lang. May mahal ka ng iba. Wala na akong magagawa. Iba. Sige. Salamat. Kung hindi pa tulong pero minta. Shout out din ni Elias. Di lagi mo mga fans dari Ijahay nagkurong. Sige, sample. Kuan ko ning Elias, number 1 fan dari. Karon guys, mosuro mi sa asinda ni Bingbing. Kita mo na ning mga kalubihan kana. Anas Bingbing mangawat og lubi. Secret raman to nato Bing. Pero sa una raman to nagbagong buhay na ka. Bagong buhay na bitaw si Bingbing. Basta bagong buhay na okay ra na hisgutan ng makaran. Hala. Hala ay. Ay kuan ay. Karan ay. Turmirik. Turmirik. Sa maglarot ko turmirik. Ngawiri na. Kana turmirik na. Para asa man na? Para ipanghaplas ato ang mga buhugan nga na kuha na. Pajak? Pajak ito ng mga Tuwa. Kato ba binod ka nagsaging to ha? Luwang ha? Luwang magkagunod ay. Dali ay. Daliping. Ina Mo ni turmeric. Para ka rin. Hindi uli na anta. Sa masuwit ako. Luy, aman siguro na eh. Mo ni luy ang dilaw. Ha? Panghaplas niya. Lagi bugto man yun. Bugto sa kayo tulugitin. Pero sino? Ha? Dagkaguluping. Tanawing. Ha? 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 Pwede na ni panakit ni Sumba. Mapanakad din eh. Ha? Luy, agali di. Luy ang dilaw. Nanalay tapok ra ay katarang balikan na dyan. Yan ba? Di aning game mo. Dang. Di ana. Doon na guli ay. Itin. Ano magapang taagi no? Kaya kabago ito. Tapos balang kawatunan na doon sa bus. Tagwiri ay. Kanabing. Sino nag-isa? Nagsaging yun. Nabing bing. Ano ba pahang bing? Asa man taagi bing? Ikaw na bing. Dadaling sundang bing. Haman. Bitaw. May man at tumagkuan. Pang pud-pud. Huwat siguro kita papudlon. Kinsa man to na saging andaan ni. Ngano di man jud mo mamudog saging, ibong moagi mi patintal-tintal ga jud. Tagaan na magajud tagsa. Di mo siton jay mo. May bunga. Teka bo guys na. Halim ni toro ni bakija bitaw. Ana bitaw daghang bunga jay injo. Aso, liptunon ga jud. Saka mo agira. Agira tayo liptunon jud mo. Kamu jud mga ba jud may mga batasan jud. Hindi bing, di ra ba ato bing? Debi bing, kurupiti. Manabi. Ay, na. Hagad. Ulan.
Abot si barangay jud. Dami ra ba? Kahinog. Tay isa bing hilaw bing. Kalabing. Si kabangaan bing. Why? Lagi. Tay isa to sa taas to ada ko. Wow. Habog raman. Ito na to kay habog. Ito to bing. Nara. Grabe. Kilab-kilab rin na lagi. First harvest. Hani ka na. Basi ka to ay ha. Basi na. Nagadzi magsipang upkup. Basi mahog ka na sa bakilid ha.